Once again, good morning. Ato lang gamayng explain na po ang atong Bible verse karong adlaw. Namatod pa sa Philippians 2:14. Ngunya, do all things without murmuring and disputing. So matod pa sa pulong sa Dios. Kinahanglan ka nang naatay himuon. Kinahanglan di ay nga dili ta magbagbugot at magareklamo. Kundi kada naatay buhaton na kinasing-kasing. Kay sa dihang magbagot buta dili gid ganahan ang Dios nato ang sige tao reklamo. So buot sa Dios nga kada naatay himuon kana bang malipay ta kalipay nato kay nindot nga mubuhat ta sa maong buluhaton nga ikuyogan nato og kalipay kay mahimong hapsay mapahilo na ang tanan pero magbagot buta magreklamo ta sa ato